Sige, mautahan nami, ha? Nami sa Radyo de Gusenyo, sa Charm Radio. Che, pangalan mo? Bingbing, Bingbing. Bulae. Tagasa man ka? Taga Tiblawan ko, sir. Iblawan. So, diya ka nag-board, imuha ng pinaka-tumoy. Mga unsang oras na nahitabo. Sa itong oras, wala mag-book ko, sir. 10:30 ata. Ah, wala ka. Oo, na ako sa eskwelahan. 10:30. Buntag? Oo. 10:30 sa buntag. Sir, naadiri ako. Ako ra may naa-diri sir. Kisay may nakabantay sa sunog. Taga-diri sir. Wala ko, sir. Pagabot ako, nga anak na dyan akong balay. Unsa may nabili nimo na saksak din na. Gisaksak, sir. Bisag isa, wa jud. Natingala gani ko man yung nakotsi. Nga nung nasunog man nga wala mo ko gisaksak. Wa pud ko nagluto. Wala jud. Kaya naman ko ikadon sa kong rice cooker. Pero sa ingon sa mga nakakita, diha gyud nagsugod. Oh, dito sa likod na ko ingon na Pero sa sa buwang gilid sa na- CR daw na ako gikan. Ko nga kung sa CR ting nay wala man ko outlet diya sa CR. Ang outlet na naman diri sa portahan. So sa tanaw nimo, unsa kahay hinungdan diha sa imuha nganong nay ni aso nganong diha nagsugod ang kalayo. Wala jud ko kabalo. Wala kay diya gyud. Oh, wala jud kay kung saksak sir wa jud. Promise jud kayo wa jud. Wala kay kandila nga Wa kuan. jud. Man Kay kung ref sir, wala po niya gisaksak. Oh, wala yung po ref. gisaksak Wala ang nimong ref. gisaksak ang ref. Electric pan wa pod ko electric pan. Re kuan lang kanang ceiling fan Asa man ka ato nga tayo? sa eskwelahan. Nagpas yung bata? Oh. May kay na timing. May gani kay wala na ako gibilin kong gamay. Birthday lagi na ako. Kay kung bilin akong gamay. ho. Birthday nimo atong pagkasunog gahapon no. Sa kong agaw. Diri ba yato ko na ginabilin na kanang gamay na ako. 5 years old. Diyan ako ginabilin sa balay. Sa pikas nga balay kini sunod kay upat man mo kabuk gasunod nya na igo. Sa pikas walay tao. Naaguro sa iyang isuon daw dito sa daw sila. So walay mga tao nga nabili na to pagsunog. Oh, wala ako ra jud sir. Ikaw Mga mo bata na na sa sunod. nakabantay ka. Oh, kay ingon man siya isa. Day, ikuan na imo kag sunog o sunog. Mo to ni anak siya. Ako pagli halap din ako dali ako mga anak ko panggawas. Ano kay kulayo ba? Dako na, dako Sa na. kaut akong taas, kuan ako mga gamit. Wa naman diri naman sa kilid ang kalayo. Durabox, Oo. kuan sa bata, mga salina, tanan jud. TV nila. na kay TV. Ah, wala gaba naman akong Oo. TV sir. So ang nasalbar nimo Washing na og kanang lutuan ra sir. washing lutuan. So mga 10:30 sa buntag, mga unsang oras na palong. Mga 11 na siguro. Unsa nga mga appliances nimo? Ref, TV nga flat screen nga 32 inches, sala set na ako, mga tray na ako, gasol, mga washing. Ay daghan eh. Kuan. Foam na ko nga. Kompleto mo. Sofa bed. Ug akong Catherine apa di akong kanto gani. Unsa giingon sa bumbero sa inyo ah? Wala mo giingnan kung unsay Interview unsa interview sa ko, lang. wala man ko gihatag ra ko kung pangalan sa ilaha. Dire sa duha, asa man ang mga nagpuyuan eh. Kani duha sir, bakante ni Manila. Away nagboard ani. Kini pod kanang isa naa pero walay tao. Wala ko'y tao kay nang inabuhi po. Sa maligya. Kani mga silingan ninyo gahapon, kabalo sila. Dugay kay nakabalo sir. Ang taon na. Ako kay dito man ko daw ang sugod o sa likod nako. May muli nanay. Sige na ko syagit niya ang mga tao. Kasi na bata nga magdula. Anak ko kasi na bata gadula di sa likod. Naaday pwede masudlan sa likod. Ah, oy. Naaday. Naay Nay ko sa agianan. kilid. Kung posible na sunog ang balay nga wa joy saksak bisag isa jud. Ito no. Sige karon na kadto na mo sa city. Wala pa. Pa sir. Basig namoy panawagan para makatabang sila sa. Naamoy gamay matabang. Dawat ra pud may gamay ug unsa, bisag unsa lang. Pagkaon lang. Kaon yung gid importante sir. Ay mga bata na mo. So wala. Tulo ako, tulog agmay pa jud. Aham trabaho niyong bana. Kuan, nag-drive og van. Ikaw, Day, asa trabaho ang bana? Pan mekaniko. Asa? Gamitin ang sakyanan. So wala pa yung nakahatag sa inyo ang tabang. Naana mga sinina sir. Nila o Asa gikan? Sa gobyerno? Dili pa man sa mga diri ra pud. barangay. Dili sa mga barangay. Ang mga sinila gikan sa Gunoy. Nami Sige. kamay ka, Juan. Kanang Oh, kuha na lang ninyo niya kung usay inyong makuan ani. Sige sir, salamat sir. Sige.
ano?